Sa kagubot sa atong gobyerno, baksak nga ekonomiya, gubat o kalamidad, we need prayers, intercession, divine intervention. Truly, without Him, we can do nothing. Ako i-share karon ang tigpataliwad nga nagtindog sa talianan ug nagkunit sa kalasag sa pagtuo. Standing in the gap while holding the shield of faith. Ang text nato gikan sa Ezekiel chapter 22 verse 30 o Ephesians chapter 6 verse 16. Nagaingon, and I sought for a man among them that should make up the heads and stand in the gap before me for the land. Sa Ezekiel 22 verse 30. O sa Ephesians chapter 6 verse 16, nagaingon, above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. Mga igsoon, adunay usa ka misteryoso nga kasagaran dili makita sa entablado. Dili kini makita sa mikropono. Dili kini makita sa live stream. Dili kini makita sa dagang tao. Apan makita kini sa Dios. Kini mao ang ministeryo sa pagpataliwad o intercession. Ang tigpataliwad mao ang tao nga motindog tali sa Dios o sa katawan. Na sinati yun namo samtang kami dito sa Assembly of God Nazareth. No? Nagyon mi kapag ampo ka intercede samtang kami kalakaw. Ang tagpataliwad, motindog siya alang sa iyang pamilya. Motindog siya alang sa pastor. Motindog siya alang sa mga kalag. Motindog siya alang sa syudad o nasod. Motindog usab siya no alang sa mga magbubuhat. Apan adunay usa ka dakong kamaturan. Dili ka makatindog sa tilianan alang sa uban kung ikaw mismo nahulog na sa gubat. Mao nga samtang ang tigpataliwad o intercessor nagtindog sa talianan, kinahanglan usab niyang kunitan ang kalasag sa pagtuo, shield of faith. No? Ang intercessor kitawag sa pagtindog sa talianan. Sa Ezekiel chapter 22 verse 30 na gayon, and I sought for a man among them that should make up the heads, no, and stand in the gap before me for the land. Ang pulo nga stand in the gap nagpasabot sa pagbarog sa nabungkag nga bahin sa kuta. No? Sa karaang panahon, kung mabungkag ang kuta sa syudad, ilang pinaka-wall ba? No? Ang kaway musulod pinaagi sa lungag. Kinahanglan adunay sundalo nga motindog dito sa maong lugar aron mapugnan ang pagsulod sa kaway. Sa espirituanong kahulugan, no? Ang tigpataliwad mao ang tao nga motindog sa nabungkag nga lugar sa kinabuhi sa uban. Kung ang pamilya mabroken ba, nagkabuwag, no?
Ang intercessor, siya ang magampo. Kung ang anak nalayo sa Ginoo, siya ang magampo. Kung ang iglesia nangaluya, sila, no? Siya ang magampo. Kung adunay kalag nga padulong sa impyerno, siya ang magampo, no? Ang kining atong intercessors, no? Now, sama sa usa ka dam nga adunay buslot. Kung walay mutabon niini, musulod ang tubig o madaot ang tanan nga naa sa ubos. No? Mausab ang tigpataliwad o mga intercessor. Mutindog sila aron pugan ang espirituanong pagkalaglag. Apan, kung nagtindog ka sa talianan, no, as intercessor, ayaw pagdaom nga malipay si Sataning. Si Taning ba? Ang tao nga nagluwas o kalag, pinaagi sa pagampo, mahimong target sa kaaway. Kasagaran yun, no? Kinigit sila target sa kaaway, no? So, ang intercessor, dili makikupat nga walay kalasag o taming o shield, no? Sa Ephesians chapter 6, verse 16 na kayon, above all, taking the shield of faith, no? Ang Romanong kalasag, dili na siya gamay. Kini dako makapanalipod yun, no? Sa tibuok lawas. Kasagaran, paso nila kini sa tubig. So wala pa ang gubat. Nga naman, aron kung masunod ka ng pananganay kalayo ba, no? Kung may man kini sa kalasag, mapalong na dayon kay pasaman, no? Si Pablo na kiyon, ang pagtuo mao ang kalasag o taming sa magtotoo. Dili ang emosyon, dili ang kusog sa kaugalingon, dili ang kasinatian, kundili pagtuo sa Diyos. Ang mga nagdilaab nga pana ni Taning, no, sa kaaway, naglakip kini sa kahadlok, sa pagduduha, sa pagkaluya, sa pagkawalay paglaom, sa pagkondina, kagul, o bisan man sa kalipog. Ang intercessor, kasagaran, mabumbahan niini. Umahan sa nakong pagampo, usahay, muabot po dayon ang dakong pagsulay. Apan ang kalasag sa pagtuo, maoy panalipod. Murabag, kung adunay bagyo, o ikaw adunay payong, pabasag yapon ang imong sapatos. Apan, dili ang imong tibok lawas, no? Ang taming o kalasag, dili kanunay makapahunong sa bagyo. Apan, makapanalipod kini kanimo samtang nagagipa, no, sa imo ang bagyo. Bagyo sa problema o unsa man nga bagyo, no? Apan na doon ay mga panahon nga ang intercessor makasinati pudog bukat nga gibati. Unsaon na to pagila kung kinahanglan ba kinidadon o ibutang sa tilan sa Dios. Ang tanang kabugaton, dili gyud kupat espirituanon, no? Iyon pa sa
1 Peter chapter 5 verse 7, ingon pa, casting all your care upon Him, for He careth for you. Usahay, gamay, usahay adunay mga Kristohanon nga tanang problema tawgon dayon og spiritual attack. Apan kinahanglan adunay discernment, no? Ang Biblia nagtutlo sa pagila sa mga butang, pinaagi sa kamatuoran o kaalam. Dili tanang kakapoy sa demonyo. Dili tanang sakit espirituhanong pag-atake. Dili tanang problema gikan sa yawa. Apan adunay mga padayon ug balik-balik ka pattern nga kinahanglan nato dadon ngadto sa Ginoo. Sa man kini, no? Mga butang nga kinahanglan nato bantayan, no? Ang kalit nga espirituhanong pagkauga. Excuse me. Spiritual dryness pa, no? Then dili kasagarang kakapoy pod, no? Pantayan gini nato. Wala namang panagpagi. Grabe nga discouragement. Kusog nga pressure uman sa seryosong pagampo. Kini dili pasabot nga naigo ka na. Apan kini nagawag kanimo nga modol pag-usab sa Dios. Kung adunay kabugaton, asa man nato kini dadon, dili sa social media, no? Kaya uban i-post ko nila sa Facebook, no? Kung naay kabugaton, dili nato kini dadon sa reklamo, dili sa kaugalingong kusog. Dadon nato kini ngadto sa pulong sa Dios. Ang intercessor kinahanglan hugasan pag-usap sa pulong. John chapter 17 verse 17 nagaingon, sanctify them through thy truth. The word is truth. Kamatuoran. Ang sanctify nagpasabot sa paglimpyo o paglain alang sa Dios. Human sa pagdalas sa mga kasakit sa uban ngadto sa Ginoo, kinahanglan ang intercessor mismo mulimpyo usab sa pulong. Balik, no? Pag humanog intercede para sa uban, balik na po sa pulong. Kung dili, ang iyang kasing-kasing mapuno sa gibugaton nga dili iya. No? Nga na gidyay. No? So, importante nga kamotoran. Sa man siya, dili nato dadon ang mga palasanon aron mahimong bugat nga mga tao. No? Dili tanan. Atong dadon kini ngadto sa Dios hangtod ang iyang kalinaw mopuli niini. The peace of God. Ang esponga nga perming kisuyop sa hugaw nga tubig, kinahanglan po siya hugasan. Kay kung dili, magsugod kini o kabaho. Mausap ang intercessor. Kung permi siyang nagdala sa mga problema sa uban, apan dili magpahugas sa pulong sa Dios, mahimong bukat ang iyang espiritu. Apan adunay laing dakong peligro. Unsa man siya?
ang kaaway mangitag yun og apre nga pultahan, no? Mangitag yung lusot. Muna kinahanglan sa intercessor, no? Kitang nag-intercede para sa uban, isarado na to ang tanang pultahan nga mahimong agyanan sa kaaway, no? Yun pa sa Ephesians chapter 4 verse 27, neither give a place to the devil. Ang place nagpasabot og luna, nagpasabot og oportunidad o foothold. Dili na to atagan og luna ang kaaway, ang yawa. Dili na to siya tagaan og apli nga mga pultahan, no? Unsa man ni mga pultahan na, no? Na atong kinahanglan siradan, no? Una, ang sala. Mga gitago nga sala mo'y paboritong agyanan sa kaaway. Unsa nga ubang pultahan? Kapait o bitterness. Ang dili pagpasaylo mahimong gamot sa daghang kadaot. Unsa pa ni nga mga pultahan? Garbo o pride. Ang garbo mo'y makapukan, no? Mo gani nakapukan kang Lucifer, di ba? Unsa pa nga mga pultahan? Kasuko o kasakit. Kay daghang Kristohano nang dadala nini sulod na sa daghang katuigan. Unsa pa, no? Ang pagpasagad sa paghampo. Ang sundalo nga dili magpantay sa iyon regyon nga maigo. Kung sirado ang pultahan sa balay, dili basta makasulod ang kawatan. Di ba? Di ba? Apan kung giwang lang, kini kamay lang yun. Kana, igo na, no? Makasulod ang kawatan. Mausap sa espirituanong kinabuhi. Ang tinod nga kusog sa intercessor, dili ang iyang pagampo. Saman, kung dili ang iyang Kristo, no? Iyon pa sa Hebrews chapter 7, verse 25, seeing he ever liveth to make intercession for them, no? Si Kristo, mga igsoon, adunay dakong kamaturan. Dili kita ang labing dakong intercessor, si Jesus. Sa dili pa kita magampo alang sa uban, si Kristo nagampo na alang kanato. Sa dili pa kita mutindog sa talyanan, siya na ang unang bitindog dito sa bukid sa Kalbaryo. Sa dili pa kita magdala sa mga palasunon, siya ang unang nagpasan, no, sa atong mga sala. Ang atong kusog dili gikan sa atong pagkamadasigon. Ang atong kusog gikan kang Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, tingali kapoy na ka. Tingali dugay na kang nagampo alang sa imong bana, alang sa imong asawa, alang sa imong mga anak, alang sa imong pastor, alang sa usa ka kalag nga wala pa maluwas. Ug usahay murag wala may nahitabo. Apan paminawa ang matagluwa nga imong gihilak sa pagkampo, nakita ka na sa Diyos. Ang matagabi
nga wala ka matulog aron magampo na hinumduman ka na sa Dios. Ang matag pangalan kay imong gisulti sa trono sa grasya na dungog ka na sa Dios. Ayaw ihulog ang imong kalasag o taming. Ayaw biyahe ang imong pwesto sa talianan. Padayon sa pagtuo. Padayon sa pagbarog. Padayon sa pagampo. Kaya ang Diyos nga nagtawag kanimo sa talianan, mauusap ang Diyos nga magpanikon kanimo dito. Apan, tingali adunay usa dinhi, no? Namati karong adlaw nga wala pa gyud maluwas. Ang kamaturan mao kini. Dili ka mahimong intercessor hangtod dili ka una makigdait sa Dios. Ang pinakadakong kalang dili tali sa usa ka tawo ug sa iyang pamilya. Ang pinakadakong kalang mao ang tali sa makasasala ug sa balaang Dios. Apan si Jesus mitindog sa maong kalang. Ang cross nahimong tulay. Ang dugo ni Kristo mipayad sa imo o akong sala. Yung pa sa 1 Timothy chapter 2 verse 5, for there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Walay lain. Di ka kinahanglan mo sampit og santos o inahan ba, no? Si Yesu Kristo, no? Karong adlaw, kung wala pa nimo dawata si Kristo, isip Ginoo o manluluwas. Ayaw paglangan. Ang imong pamilya dili makaluwas kanimo. Ang reliyon dili makaluwas kanimo. Ang imong mayong binuhatan dili makaluwas kanimo. Si Jesus lamang. Duol ngadto kaniya. Inulsuli ang imong sala. Salig sa iyong dugo. Dawata siya pinagi sa pagtuo. O karong adlaw, mahimo kang anak sa Diyos. Tindog sa talianan, alang sa uban. Apan, una o siguraduha nga ikaw mismo makatabok na dito pinagi kang Kristo. Amen pa mga igsoon? Magamputa. Nagito nga man, katinuuran sa kagubot sa mga bagong sa earthquake, sa giyera. Dagan nga miabot nga kalistanan. Bisan sa mga kinumiya, kinahanglan yun na mo ang dugang pangpagampo, dugang mga intercessors, dugang intercession para sa among na mga pangitabo karon. But Lord, before anything else, ikaw naman ang mag-intercede ani tanan. So, ikaw ang mong saligan. Kaya wala kami kaduulan. Yung galing ni mo balik-balik. Apart from you, we can do nothing. Salamat sa imo ang pagtaliwala as our intercessor. Salamat sa kaluwasan. Salamat sa imong kayo o dakong gugma. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat sa pagpaminaw. Igsoon.